ang suwat nga mong gibata? Gikalis kong tatay Gulyat. Basa ako, no? Bertiban. Gisuwat ko kinig Lunes na human pagkamaris. Gibadagan ko pagka Merkulis aron madawat mo pagka Huwebes. Basli pagka Biyernes aron mabasa ko pagka Sabado. Imong amahan, Domingo. Gulyat. Hila ka man, ha? Hubkas mo na rin sa nanay. Pati din sa nanay mo? Nabagoy-hubkas nga buhi. Sabay na matin atong nanay mo, ha? Nalabal na to siya sa paglabang na isda, naligsan sa nanay strap. Patay! Wala kay buhok namin naligsan. Gusto mo gilin na matin ang nanay mo? Gidaan ako sa ospital. Unya sa dito na sa nanay siyang ward. Ang nurse ka nagtawag sa botillas Dixtos. Danghag man kayo. Nagkagat mo ko na botilya na igo si nanay. Patay rin sa nanay mo? Wala kay milihay mas nanay. Time sa ano yung na matin ang nanay mo? Natubaha silig. Ay! Ay, ano nagila ka man nga pista man rin sa ako? Kinsa ba di makahilag Gulyat? Nga doon ay lalaking na miss bay. Kadlawon pa dininaw niya, gipapamahal na ako, gipapaniunto pa, gipapanihapon nun niya, gibilighosan pa. Wala ko sabi kila ka naman, ha? Gidama na sa akong asawa. Oh, din ka gikan Gulyat. Mista ko sa argaw na rin. Hanin doon pa mista sa argaw, eh. Nga naman, Lami kayo na turta dito. kanara ba ilang turta? Laki na. Anong laki man? Na may itlog. Day, tagpilang tamatis nimo. 3 pesos dong. Pakyawan ko tanan. Ayaw lang, oy. Ngano di ka man musot nga pakyawan? Wala ko itinda. Alam ko Gulyat, order mo sa kunsa. Kinira. Day! Saan mo din ron, sir? Ito lang ako, day. Saan man pagluto? Fried lang, fried. Kinauban ni mo? Scramble lang ang iya. Imo, sir, itlog sad. Itlog sad nga nga imo. Ito sad, Saan man ang imong itlog, sir? palihog ra ko out dahil. Sir, kuan na nang imo, sir. 20 pesos. Duhaman kayo ang umba. Baboy dito yung akong gikan. Oh, baboy man to. Dili ko mabayad, misis. Naibaw ka nga Muslim ako. Dili ako magkaunog buboy. Nagdagaan ko ni magbuboy. Sige, sir. Wa na lang bayad, sir. Wala to'y bayad ang humba. Wa na lang. Ako mo ka na, misis. Punila ko sa kahiwa. Sir, ano ba ang kamukha? Mikaon naman imong asawa, oh. Manira na rin ng restaurant. Kunyara ko mukhaon dong. O nga naman. Wa pa man ko'y postiso. Kasahay mo na imong pustiso. Igamit pas kong asawa. Human sa makuti og pagtibang-timbang nimong maong hukmanan. Ikaw Gulyat istopaghap, gisumbong sa nga pagpanlugos. Pagkahuman imong gipatay ang nimong gilugos. Unya nangawat ka, gisunog pa nimo ang bahay sa biktima. Busuman sa makuting pagtibang-timbang ni hukmanan, ikaw Gulyat istopaghap na hukman nga way sa. Thank you. Tuloy, ihatag ang tanan ninyong kwarta nako. Wow, ni kwarta, sir. Yun na, kinsam na speak sa kwarta. Ako ng tiya. Hoy, sunod nako. Kung wa kay kada kwarta, luguson ko na stiya nimo. Ito, sir, ay malutas ko iyan. Sa'yo to, sir, ayaw to, lubusa ako iyan. Gulyat, ay. Ganong magbuhat ka mas tulisan. May gala, niya kita karoy report bahin sa dapit nga nasunugan. Niya atong reporter si HP9. Come in, HP9. Yan kita kan sa dapit sa nasunugan, nakita karon natong nagikaw sa kalayo ang mga balay diri. Uy, naitigumo dagan, nagpasa ng piano. Yun na, sinanay din na. Kung kayo sa kabayan, ikaw nagis kayo ang kusina. Hapit na mga ang mong bay. Nga, kinsa man ang maong bay, HP9. Gino ko, ako man din ang bay. Sana na ay! Kung saan ka magsultihan nga kwarta, dahil saan mo ko uy. Uy, unsa ka diha, Tiban? Ikaw pa'y paniglan, ikaw pa'y masuko. Unsa man, bayad ka, dili. Na mag-abot sa sukmanan. Isyuhan talaga, sige. O sige, sige, kana na lang. Leo, 500 pesos na. Pilisin na na.